Nahingangha ang mga misaksi dihang gipasiga na ang pinakataas nga Christmas o holiday tree sa nasud nga anaa sa Tagum City sa Davao del Norte. Gani karong tuiga, mas taas kini itandi sa nakalabayng tuig. Atong silipon sa report ni John D. Esteban. Misabwag og kahayag sa Tagum City Hall grounds sa Davao del Norte ang ilahang giant holiday tree ato sa pagpasiga niini Biyernes sa gabi. Kini ang pinakataas nga Christmas o holiday tree sa nasod. Ang gitas-on miabot sa 202 feet nga mas taas itandi sa nakalabayng tuig nga 197 feet. Kada tuig, panahon sa Pasko, kinigyod ang gikahinaman sa tanan labi na sa mga Tagumenyo. Giadornohan kini og gibuang colorful nga suga. Ang disenyo, classic-klasing hulagway sa mga hayop o sa base layer niini daw barko subay sa tema karong tuiga nga Noah's Ark. Sa tumoy niini mao ang 12-pointed Moravian Star. Milungtad og kapin duha ka bulan ang pagmontar ug pagdesign sa maong holiday tree. Una, ang pagpasiga dunay gipahigayon nga misa ug blessing sa holiday tree sa papanguna ni Most Reverend Medel Aseo. Human sa lighting, mikanta ang 500 kabatang estudyante nga mala anghel ang tingog alang sa Angels Singing Rendition ato sa lighting ceremony. Unang tago matunggingan lang og City of Harmony. Kay nagkadaiyang tribo na diri nang inabuhi sa tuang siyudad sa Tagum. Ang ilaha, panginabuhi lang yun. O na bibo na kaya itong Tagum. Ang mga nananaw nahingangha og nalipay sa nasaksihang pagpasiga sa holiday tree. Sobrang kanindot jud siya. Gwapo kayo. Of course, next year, mas gwapo pa dyan siya as we improve every year po. For me po is it's a symbol of joy wherein kita tanan maka-express of what we feel kasi nga it's Christmas and we get to be together. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.